Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Nakasinati ba si Padre Pio og mga tentasyon? Yes. Adunay daghang istorya mahitungod sa mga tentasyon nga nasinati ni San Padre Pio sa iyang kinabuhi. Sa iyang mga sinulat, iyang gihulagway nga ang iyang pagpaningkamot in taon sa pagampo, usahay mabisitahan siya sa yawa aron lamang samuk-samukon siya. Nay mga panahon nga makakita siya og mga pananawon og makasinati sad siya og mga pisikal nga pag-antos. Ang yawa usahay mopakita niya nga usa ka itom nga iring, usa ka bangis nga mananap, usahay pod mopakita nga usa ka batan-ong babay nga magpasundayag og malaway nga mga sayaw at tubangan niya. Ang demonyo kanunay nga misulay sa paglimbong kaniya, pinaagi sa pagtakuban, sa dagway sa iyang mga superiors, sama sa iyahang spiritual director, ubalaan nga mga tao nga mapakita kaniya sama ni Kristo, Virgin Mary, o ni Saint Francis. Naapoy higayon nga pisikal gayod nga gibunalan siya sa mga demonyo, nga sagad mahitabo inig kagabii. Nagbilin gani kaniya og samad. Lakip ang lawom nga samad sa ibabaw sa iyang kilay sa usa ka higayon. Apan bisan pa niini, wala gihapon nibiya sa pagampo ug pagsalig sa Dios si San Padre Pio. Giingon niya nga ang tentasyon dili timaan nga napildi ka, kundi timaan nga adunay gubat alang sa imong kalag. Nakasinati usab siya og tentasyon sa pagduda og kawalay paglaom. Apan sa matag pagsulay, iyang gikuptan ang rosaryo ug ang Eucharistia isip iyang kusog. Ang iyang kinabuhi ni Padre Pio, nagpamatuod nga ang pagkabalaan dili maghimo nato nga dili na matintal o kanang exempted na sa tentasyon, kundi pagdaog batok niini pinaagi sa grasya sa Dios. Ang mga pagsulay ni Padre Pio nagpakita nga ang espiritual nga gubat tinuod, apan ang grasya sa Dios kanunay gyud nga mupasulabi. Karong adlaw sa ebanghelyo ato makita nga bisan si Jesus gitintal sa yawa didto sa kamingawan. Ang unang Domingo sa Kwaresma, magdala nato sa kamingawan uban kang Kristo aron atong atubangon ang atong mga tentasyon uban sa iyang panabang. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang tentasyon dili malikayan apan mahimong madaog pinaagi sa pulong sa Dios. Giingnan si Jesus sa yawa nga himuon ang mga bato nga tinapay aron wag tangon ang iyang kagutom. Apan mitubag si Jesus, "Man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God." Matthew 4:4. Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa matag pulong nga nagagikan sa baba sa Dios. Gipakita ni Jesus nga ang espiritual nga pagkaon mas labaw pa sa pisikal nga panginahanglan. Sa atong kinabuhi, daghang tentasyon ang mutuhop pinaagi sa atong kahuyang. Kahinam sa dungog, kalami sa daghang kwarta, o kahigal sa kalipay. Ang pulong sa Dios mao ang atong espada batok sa tentasyon. Busa sa unang punto, ang Ginoo nag-awhag nato sa pagpalalom sa atong relasyon sa pulong sa Dios. Ang tentasyon dili malikayan apan mahimong madaog pinaagi sa pulong sa Dios. Ikaduhang punto, ang pinakadakong tentasyon mao ang pagbutang sa kaugalingon o gahom labaw sa Dios. Gitintal si Jesus nga mulukso gikan sa tuktok sa templo aron pamatud-an ang iyang pagkaanak sa Dios. Apan nitubag siya, "You shall not put the Lord your God to the test." Matthew 4:7. Ayaw sulayi ang Ginoo nga imong Dios. Ang pagsulay sa Dios nagpasabot sa pagdiktar sa atong kabubuton imbis nga musalig sa iya. Sa katapusan,
gitanyag sa yawa ang tanang gingharian sa kalibutan. Aron lang si Jesus musimba kaniya. Apan unsay tubag ni Jesus? You shall worship the Lord your God, and Him only shall you serve. Matthew 4:10. Simbaha ang Ginoo nga imong Dios, ug siya lamang ang alagari. Ang tinuod nga pagsimba mao ang pag-ila nga ang Dios ra ang sentro sa atong kinabuhi. Ang tentasyon sa gahom, ang tentasyon sa dungog, ang tentasyon sa kontrol nagpadayon hangtod karon. Ang atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, diya sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, usahay pilion nato ang sayon nga dalan kaysa matarong nga dalan. Ang Kwaresma nag-awhag kanato sa paghinulsol ug pagbalik sa pagsimba sa tinuod nga Dios. Kung ang Dios mao ang sentro, everything will fall into place. Matud pa sa James 4:7, resist the devil and he will flee from you. Sukli ang yawa og siya mukagiw gikan kaninyo. Ang pagbatok sa tentasyon dili pinaagi sa kaugalingong kusog lamang kundi pinaagi sa pagsalig sa Ginoo. Ang grasya sa Dios mao ang atong kusog sa matag pagsulay. Ang pinakadakong tentasyon mao ang pagbutang sa kaugalingon o gahom labaw sa Dios. Story time. Karong adlaw, February 22, mao ang ika-40 nga tuig, sukad nga si Cardinal Sin na nawagan sa mga tao nga muadto sa EDSA. Niadtong 1986, pinaagi sa Radio Veritas, iyang giawhag ang katawhan sa pagpanalipod sa hustisya ug demokrasya. Ang panawagan na himong People Power Revolution nga nagpakita sa gahom sa malinawon nga pagbarog alang sa kamatuoran. Daghang tao ang nangadto sa EDSA nga walay armas kundili rosaryo ug pagtuo. Ang mga madre, mga pari, mga laiko nagampo sa dalan samtang nagatubang sa tangke de gera. Ang kalibutan nakakita sa usa ka revolusyon nga walay nibanak nga dugo. Kini nagpakita nga ang espiritual nga kusog mahimong mudaog sa pisikal nga gahom. Sama sa tentasyon ni Jesus, ang tentasyon sa gahom ug kapintas na pildi pinaagi sa pagtuo ug panaghiusa. Ang mga tapes o kaning reels sa maong broadcast sa radyo ni Cardinal Sin anaa karon sa museo sa Radio Veritas Asia for public display. Ang ika-40 nga anibersaryo sa EDSA nag-awhag kanato sa paghinumdom sa kahayag nga midanag sa kangit-ngit. Kini usa ka pahinumdom nga ang Dios naglihok sa kasaysayan pinaagi sa mga tawo nga mosalig kaniya. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang Kwaresma usa ka panaw uban ni Kristo sa kamingawan. Atubanga ang imong mga tentasyon uban sa pag-ampo ug pulong sa Dios. Sukli ang yawa pinaagi sa pagsalig sa Ginoo. Simbaha ang Dios sa tibuok nimong kasing-kasing. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo mao'y maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.